Malipayon nga gidawat sa taga Crystal Plain Subdivision sa Barangay Gredo ang bagong covered court gym nga gipanguluhan mismo ni City Mayor Jose E. Relampagos atol sa ribbon cutting o blessing ceremony. Matud pa sa mga residente dako ilang kalipay nga sa kadugay sa panahon. Pinaagi sa proyekto ni Mayor Joe sila nakatagamtam sa suporta sa mayor. Pinaagi sa paghatag kanila og presentable og komportable nga gymnasium. Una-una, isa man isa nabuhat ni Mayor na project, no? Pero maamuha pong na saksihan, unsa ka maayo po ng atong engineering department sa ilahang mga plan, especially sa ilahang pagpabuhat og ingani, uban sa kanang decision po ni Mayor. So dako gid kaayo mi og pasalamat. Uban ang akong kauban sa konseho, sa among aman sa Barangay Gredo, si Kapitan Norberto Inad. Dako jud kay among pasalamat sa imo Mayor kay 28 years na baya ang Maharlika ma'am. Wala gid sila ilang gym. So first time po ni nga naitabo nga diri gid nila kuan nga wa na gid na ulanan, wa pud ni ulan. So thankful gid kaayo mi. Among plano gyud no diri sa Crystal Plain nga ang tanan nila mulupyo diri ma'am. Kanang ma-enjoy nila ni mong gym magyatag ni Mayor. Maghamtong man hantok sa kabataan kung may mo diri tanan ay muslan ni mong gym. Okay kini gipan man gini kay gihatag gini ni Mayor para gid sa mga katawan man nga ay muslan ginamon. Ug daghan jud kay salamat sa ato ang butan nga Mayor nga pila ka tuig mi nagantos diri sa Crystal Plain kanang ulan ba panahon sa labi na sa panahon sa araw ug karon na gyud daghan jud salamat nga ang atong Mayor gihimong instrumento sa Dios nga ma-realize ni gini nga maong gym. Dako usab ang pasalamat sa usa ka residente sa maong lugar sa lokal nga panggamahanan tungod sa proyekto mahatagan og dakong tsansa ang mga kabataan nga mahanas sa basketball o guban pang sports. Nagpasalamat mi sa Mayor sa government nato nga gihatagan og chance diri nga lugar nga nagtukod jud og inaning gym kay dili basta-basta pud ang amuang nangulo dinhi. Daghan kayong salamat Mayor sa imuhang tabang. Sumala pa ni Barangay Captain Norberto Inad nga sa pipila ka tuig niyang pagdahom nga mabutngan og gym ang maong subdivision nahitabo na gyud. Sa dugayng panahon nahatag na gyud ang maong gym. Dugay na nga gipaabot sa mga tao. So muna ang katawhan sa Gredo labi na sa Purok Maharlika dili matukib ang kalipay tungod sa maanindot o komportableng gym. So dako kayo mong pasalamat sa atong local government labi na sa atong mayor. Anausab ang presensya ni Executive Secretary for Joan Hintiles Relampagos og City Legal Officer Shervin Pakulanang o uban pang mga konsihales sa maong barangay kauban ang katawhan. Diin pa man, gipasiguro ni Mayor Relampagos nga ang LGU Panabo anda mohatod og mga serbisyo og proyekto sa gobyerno tungod ang panudlanan sa lungsod gipanag-iyahan sa katawhan. Kauban sa kamera si Aljon Castilla, kini si Dali Amag nagikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo. Importante, informed.